Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminahon ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Eric. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sinungaling ka pala. Love, naka-grocery na akong daan din And ikaw lang una din ha for the whole weekend. Ha? Asa man day ka? Nalimot na sad ka. Nananghit ba ako ni mo last week ka? Nga magkuyog min Rachel mag-beach. Oh, ha? Naada si Rachel? Oh, abi man ako believe siya for 1 week. Kay Milargag Mindanao. Wa ka ba kabantay sa akong cellphone? Ni anak ko. Ay, salamat. Di mo makita